Ako si Brandon. Ginaingon, dili man unta ikaw ang gusto ko nga angkunon. Apan nasipyat man hinuon ko. Ikaw hinuon ang akong napangasawa ug dili oras. Mao kini ang hitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Bahalag imo kong gibasti, Jin. Padaling gihapon kong mamisita ni murong gabi una. Basin pa di ay, nga imo kong kaluyon karon. Brandon! Oh, kinsa mo? Oh, si Linchi ka na. Huwag na isa pang yun ni. Sakmok may bayana. Uy! Brandon! Asa day ka, oy, padong? Sa ilan, Jean? Oh, mamasin ko ning higayuna. Iyan akong sugton. Uy. Ayaw ipamukos imong kaukalingan sa babae nga wa mahigugman nimo, uy. Ato panguyab sa babae nga nagpaabot lang nimo. Kay siyang tinuod nga nahigugman nimo, Brandon. Nahibaw ko nga ikaw ang babae nga buot mong ipasabot. Nga nagpaabot nga akong panguyaban. Paano mo ako gusto ni mo, Linji? Brandon. Si Jean ang gusto ko. Di ka na. Nga nung ka magkikusto na ako, Brandon. Dili man ta ko batig naong. Pero nga nung ka magiging maipok na ako. Nga naman. Jean, Kay bawo ka, Brandon, no? Ako gipulan og tan-aw anang naong nimo. Palihog bi ay nagbalik og pabisita nako. Kay bisan makunsa pa ka, di te ka sugton kay wa ko gusto nimo. kinilay ako isulti, Jean. Samtang daga ka pa. Padayon ko nga manguyab nimo. Basin pa di ay imo kong kaluyon. Wa kay mapaabot ako. Wa gyud, Brandon. Kung ako pa ikaw, no, si Lenji ang uyaba. Kay siya mo dako gusto nimo. Ay, mauna na diha. Ganyan sabto ka nga hunong na sa imong pagsigig pamugos o nabayahan niya. Di ka man yung magpatuon ako. Kapatog tambag ya. Paita eh. Sa ka ba, oy? Hindi man gud siya nako. Di man ako laksot og itsura tay. Doon na bukoy trabaho. Kung kami ang magkadayon, makabuhir kay kuniya uban sa umabot ng mga anak. Ay, di nga ako magdagan pagsulti, oy. Kinalibuhat ha. Kalim ki siya sa hingpit. O pangitaglaing babae nga imong panguyaban. Si Kwale, Linji. Kaya ka Linji? O, Linji ay. Klaro ka na nakagusto ni mo. Kung gwapa si Jen, gwapa si ka na Linji. Ay, tanong ko tayo eh. Tuog na ko. Pastig ang ning anak ka. Taon, lahi siya kung mo'y mahigugma ka. Ihurot ang tanan bisin way gustong babae nga iyang higugma. Abi ko ba? Murkag buktot ko ba? Ano kung sa bisita rin ako mutong sa iyo, na? Bida ikaw nini. Bay Brandon Lee. Ah, Ha? Bayamok. Tinuod ba kung nasayran nga karong gabi si Jean ang usa sa ila, ha? Okay, karong ato man sa probinsya yung na eh. Tatay, murag sila doag. Kuyo dito. Ayay. Ay. Mayo kung mao ka na. Kamangkamang ka, Ay, kamangkamang ka. doon ako inahunahan nga pagi. Ha? Aron ako yung maangkon si Jean. O sa may nanaan mo? Bayamok, karong gabi musaka ko sa ilang bahay. Mukat-kat ko sa ilang kural aron makasud ko. Nya, una ka dito sa may hato ni mo. Bayamok. Ah. Lugoson ko si Jean. Sa? Si Jenny mo lugoson? Unsa ka na buta nga imong isulti nako, ha? Nga matod mo, usa ka dakong kahigayunan para maangkon ako si Brandon. Unsa mo? Oy, armangkon yun sa Brandon sa ingpit, no? Ikay mo palugos ni Aday, Jay. Ha? Wa ko makasabot si mong gipanulti da. Usa ba'y ako yung magpalugos niya, ha? Unsa mo?
Unsa? Maunay na hunahunaan ni Brandon kang Daijin karong gabi eh. Mao na diha. Nga ikaw. Dako kay gusto niya, di ba? Kay palugos niya. Okay ron ka nimo bilabtan ka bisa gibuyab. Saman. Oo. Sige, masugot ko mo. Kana, kun mahala, tuas din sa ila. Unya, sulti siya sa planong Brandon niya. Ha? Karong gabi. Sige. Akong sultihan si Jane, ana. Bida, nakuha. Mana ko ni mo rin niya. Tuang ka Brandon. Ako nga nang Uyan uyab mo. ko ni mo. Dako kikugugma ni mo. Wadyo ko ni mo sugta. Ano ko lang isulak ni mo hagoy. Friend, ragot ta, uy. Kita rin mga duha din ni Ron. Saman. Anak-anak ta? Budi, uy. Saman. Ha? Sukod ta. Saman. Kapoy ni mo mo, uy. Una na ko sa bay Brandon ni mo. Saman. Ako yung namlugos ni mo. Saman. Ayaw taon mo. Luoy taon ka na ako mo. Hala, sige, tuwas din ko. Lakaw na yun. Unsa nang tuyo ni mo nako, Dylan G? Day, di ta din sa gawa sa inyong bahay magsulti. Ato ta sa sud sa inyo. Kay importante kay ning tuyo na ako nimo. Oh, sige. Tana, Dylan G. Tana sa suwid. Ingon ana ang buhaton ni Brandon nako karong gabi eh. Iya kong luguson. Mo ni sulti ni imok na ako, day. Busa, day, mahangyo ko ni mo, pi. Ako'y magpalugos ni Brandon. Sige na, day. Sige. Unsa itong buhaton ha? Unsa, Dylan G? Asa ka, uy. Haming-haming pa. Mamisita ka na sa ni Jeng? Dili tay. Asa man kay? Laing babae tayo nga akong pamisitahan. Kasi mababayan niya, ha? Kinsa? Waka kaila tayo eh. Uy. Ato na ko tay. Ang kunon gid ikaw, Jin. Ang kunon ko ikaw. Ayaw pagsinggit. Kay patsyong ka. Kung singgit ka, patay ka. Hubo ko ng imong pante. Brandon, sige pa. Mahal kayo ka. Brandon, Uy, dako ko ani. Renji! Ikaw ni nagbukod sa hapol? Hi. Ay, paano ni? Lami na kayo. Kanay padayon na lang yun, Gusto gid kang ikaw nga akong mahilaptan, ha? Agay, wala ni ritual, diretso na, Brandon. Pakaslipay ako, virgin po ba ako? Brandon, agay, Nagsapod diay sila ni Linji ug Jane nga si Linji ang magpalugos nako. Biryan nga ako nakuha si Linji. Busa, siya na lang akong gipakaslan. Kay human ko siya makuha, kalit man kong nahigugma niya. Mga katumang kasama ang kaagi ni Brandon dinining tulmanon. What's the style? Kalit nga nahigugma style. Kini mo ang sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.